Daghang salamat. Maayong hapon sa tanan nga kanunay nga nagatimbaya nining atong programang Baranggayan sa RPN DXDX. Usab ginatimbaya dili lamang ang katong atong mga higala nga nagapaminaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga radyo nining atong sibihanan kundili apil na ang naga-monitor kanato sa kining FB account sa RPN DXDX General Santos. Apil na ang naga-monitor usab sa iyang kining YouTube account o sa iyang Twitter account. Ang kining atong programa sa ginaingon nato kanunay nga kini mapaminawan o matan-aw usab sa atong kaugalingong Facebook account nga Ben Sumugoy ug aduna kita usa ka social media platform nga gi-establishar usab sa YouTube kung asa ang kining atong programa sa RPN DXDX General Santos ato usab kini gina-post dito sa atong YouTube account. Ang Ben Sumugoy YouTube account aron nga inyong matan-aw sa atong kaugalingong YouTube account ang kining atong programa sa RPN DXDX General Santos. I-click lang ninyo ang YouTube icon unya inyong pangitaon ang Ben Sumugoy og diha ninyo makita matan-aw ang atong daghan nga mga videos nga murag wala pa kini usa ka semana nga atong gi-establishar pero daghan na kitay mga videos kining atong programa gina post diha sa atong YouTube account og ginahangyo ko kamo nga i-subscribe ang mag-subscribe sa Ben Sumugoy YouTube account. Sa pagkakaron duna na ang nagsulod nga mga advertisement bisan pa nga ang pinakamataas nato nga viewers diha sa atong mga YouTube account sa atong YouTube account mokabat pa lang kini sa 556 viewers. So gusto pasabot sa pipila pa lang ka adlaw nga atong ginahimo kini dili siya sophisticated. So sama sa paghimo nato sa atong programa nga wala kita dili kita nagahimo og mga theatrical nga mga pasundayag aron nga makadani sa mga viewers og sa atong makadani og tigpaminaw apan we are trying to be as natural as we can be nga tungod kay ang ato lang ginasaligan nga ang kining atong programa maisugod nga naga padayag og naga-discuss og mga burning issues of the time. No holds bar ang atong discussion dinhi. Wala kita nagapugong og maisugod nato nga gina ginapasundayag o ginahisgutan ang mga burning issues dili lamang sa atong ah, local sa atong locality dili lamang sa General Santos City kundi sa tibuok nasod. So hinaot ta nga kamo mag-subscribe og kung wala kamoy panahon nga maminaw kanato sa ABS-CBN sa atong nanong na-mention man atong ABS-CBN kay kaniadto manggod kita usa sa nagdepensa sa ABS-CBN sa diha nga nagdumili si kanhing presidente Rodrigo Duterte nga i-renew ang ilang franchise. So ang nagapaminaw dinhi sa RPN DXDX General Santos
kung wala ka mo makapaminaw nining atong programa in real time, pwede nyo kini tan-awon og paminawon sa atong Ben Sumugo YouTube account. So daghan kita mga gilatid nga topiko karong hapuna. Ang una, maghatag kita og update sa investigasyon sa kining daghan nga mga krimen og salaod nga gipanghimo ni Pastor Apollo Kibuloy, isyu sa panglugos, sa sexual violence and exploitation og sa physical abuse nga iyang gihimo sa kababaihan og sa mga babaeng minor de edad. So mao kanang usa nato ka isgutan. Ang ikaduha, ang kining kining issue kang Senator ah, ah, Ronald Bato de la Rosa nga kanang murag nahimo siya nga cry baby nga makita nato nga ginerbiyos siya tungod lagi sa kining investigasyon sa ICC. So nagpakita siya sa nga kining ang tanan niya nga aksyon og sinultihan napakita nga murag sad-an jud siya og sa pagkatinuod lang sa ako sad-an jud siya, no. Isgutan nato unya kana og kining charter change pinaagi sa People's Initiative nga daghan na ang mga mayors nga nagareklamo, although wala lang sila nagapaila kumo kay ginapilit sila sa mga hataas nga opisyal sa atong kagamhanan nga magpirma niining petition for People's Initiative kung asa ang purpose mao ang pag-amend sa atong 1987 Constitution ug istoryahan usab nato kining atong suggestion nga i-appeal sa investigation sa House of Representatives ang kining Lagaw Drivers Operators Transport Cooperative o Lado Transco tungod lagi sa mga kining pag-establishar nila og monopolyo sa transport industry dinhi sa atong General Santos City. So mao kana nga ang mga burning issues of our time nga atong isgutan karong sa sulod sa usa ka oras. So na niadtong Enero 23 nahinayon gayud ang pag-imbestiga niining mga salaod nga gihimo ni Pastor Apollo Kibuloy nga siyempre kay balo naman kita tanan nga siya nagapaila nga siya anak sa Dios, unya siya ang tag-iya sa atong kalag ug siya ang tag-iya sa atong kalibutan. Pero bisan pa ni anang iyang claim nga siya anak sa Dios, aduna siya issue sa panlugos, sa sexual violence and exploitation of women and children, tapos ang iyang ginahimo nga physical abuse o paggamit sa mga kabatan-unan sa iyang ginatawag nga solicitation o pagpangita og kwarta, no, para sa iyang kaugalingon o para sa iyang organisasyon. Pero wala mi appeal si Pastor Apollo Kibuloy kay nagpadala lang siya sa iyang abogado nga iyang gihatagan og special power of attorney aron nga mo appeal alang kaniya, pero wala kini gituguti ni Senator Risa Ontiveros kay ang issue manggod kang Pastor Apollo Kibuloy personal niya nga issue nga dili kini pwede i-delegate mao nga dapat siya ang mangunay gayud sa pag-attender sa maong public hearing diha sa Senado. Ug tungod kay bisan sa
pagpadala sa iya og duha ka imbitasyon, wala siya misipot. Nag-isyu na og subpoena siya ang committee ni Senator Risa Ontiveros og sa regulasyon sa Senado pag ang usa ka tawo dili na isyuhan na og subpoena unya dili pagyapon siya motuman sa halimbawa kang Pastor Apollo Kibuloy dili siya motuman nga moadto gayud siya diya sa atong Senado para mag-attend niya ng investigation, pwede siya nga ipaaresto sa Senado. Daghan na kana ang nahitabo nga ang usa ka tawo nga nagdumili sa pag-appear diha sa ah, ah, legislative inquiry nga ginahimo sa Senado bisan pa gani sa House of Representative padakop kana unya aron nga dad-on diha sa maong investigasyon. So kaganiha daghan ang mga videos nga nagawas nga nag-ingon si Kibuloy nga dili gayud siya kuno mo attender sa maong investigasyon sa daghan nga mga rason. Pero ang mao lang ni ang atong gusto isulti kang Pastor Apollo Kibuloy kanang nakakita ka gyud sa imong kaharong kang Senator Risa Ontiveros kay dili na mo atras bisan pa nga daghan ka nga mga kampi diha sa Senado, daghan ka og kampi, daghan ka mga ah, kampi nga mga congresspersons unya amigo nimo og kakampi si Vice President Sara Duterte, apil na si President kaning presidente Rodrigo Roa Duterte, pero dili nimo pwede nga baliwalaon ang subpoena nga gi-issue sa committee ni Senator Risa Ontiveros kay nakakita ka og katapat, nakakita ka og kaharong kay dili kana mo atras sa imo. Si Terence Kilario katong nagpailaila pod nga siya ang si Santo Niño nga siya si Ginoong Hesukristo, di ba naghimo og mga rally, dagko ang nag-attend, nagasuporta sa iya, so on and so forth. Pero walay nahitabo ni adtong pagpakita niya og pwersa kay dili kana pagatugutan ni Senator Risa Ontiveros o ginapanawagan ta ikaw Pastor Apollo Kibuloy aron nga dili ka na lamang maulawan pagtuo na lang sa subpoena ni Senator Risa Ontiveros. Og nakita nato sa iyang mga videos nga iyang ginapanghasi ang katong mga testigo nga kuno iyang filean og mga libel case kay naguba daw ang iyang reputasyon kay pang-international daw ang iyang reputation. Pastor Apollo Kibuloy, dili lang dinhi sa Pilipinas nga nakahimo ka sa susama nga sa laod. Hangtod didto sa Estados Unidos aduna kay warrant of arrest. Ikaw ang number 1 sa wanted list sa Federal Bureau of Investigation didto sa Estados Unidos. Mao na nga kanang ayaw na lang gyud pagpanghasi kay wala ka na sa kaniadto murag okay pa na nga magkatuuhan ka kay kampi nimo ang presidente. Pero sa pagkakaron murag layo na sa patad ka na Pastor Apollo Kibuloy ang importante nga motuo ka sa subpoena kay dili ka mas hataas sa atong balaod. So mauna nga kinahanglan nga mo attend ka next time sa kining investigasyon nga ginahimo diha sa komitiba ilawom ni Senator Risa Ontiveros
Ang iyang ginireklamo ngano daw nga nagmaskara o wala nagpakita og nawong ang mga katong nagtestigo sa Senado. Dili pod tanan. Kay ang kanang mga susama nga kanang ang issue, halimbawa nag-ingon niya gilugos sila, unya gi-describe nila ang gihimo sa paglugos kanila ni Pastor Apollo Kibuloy, kana kaulawan man gud na sa ilaha. Mao kana nga aduna tay mga balaod nga dili gyud na ipakita ang ilang nawong sa susama nga sirkumstansya. Halimbawa, bisan dinhi karon kanang sa mga raid bitaw sa mga beer houses, kanang mga house of prostitution, pag i-raid na sa pulis, bawal sa pulisya nga ipakita ang nawong niadtong mga babae nga ilang gidakop. Kinahanglan i-blur na o kinahanglan natagan sila og gigayon nga tabunan nila ang ilang nawong. Pero Pastor Apollo Kibuloy, mahinaan na sila gipirmahan nga mga affidavit. Dili kana sila bugos, dili kana sila mini, kay nakaagi kana sila sa ginatawag nga vetting procedure. Una sila gisalang diha sa investigasyon, aduna na kana sila affidavit nga nakahurar sa abogado. Mauna nga walay hinungdan ng imong isyu nga kuno wala nagpaila ang mga babae nga naging biktima ni Pastor Apollo Kibuloy sa sexual abuse and sexual exploitation. So mao kana ang dapat nga sabton, kabalo man ta nasabtan man na niya, pero kana dapat iyang sabton nga dili kana bugos, dili kana piki nga mga testigo kumo kay gi-blur o gitabunan ang ilang nawong didto sa congressional ah, sa katong investigasyon nga ginahimo ni Senator Risa Ontiveros diha sa atong Senado. Ang ako lang reklamo kay sa una na hinumduman ko katong nag-imbestiga si Senator Risa Ontiveros katong Pastilla scam, kung asa ang mga opisyal sa Bureau of Immigration nga mga suod sa kining administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, gani migawas gani pa ang pangalan ni kanhing Justice Secretary Vitaliano Aguirre ani nga sa diha nga giimbestigahan kanang Pastilla scam, kung asa ginapasulod ang mga Chinese nationals kay nagahatag sila og kanang sobre nga adunay baga kayo nga kwarta, unya may gihatagan sila, gihimuan sila og ilang kaugalingong route, unya may naa sila kaugalingong disk nga ang mga Chinese nationals lang exclusively ang makagamit ni anang ruta diha sa Bureau of Immigration. Katong gipaimbestigahan kana sa Senado ni Senator Risa Ontiveros, wala pod halos naga-attend ang mga senador, dili sila interesado sa isyu sa korupsyon. Mao pod na akong namatikdan sa kaning hearing nga halos ang nangutana lang sa mga witnesses si Senator Risa Ontiveros. Si Senador Jinggoy Estrada miadto didto para magpa-check attendance, unya ni hawa, dili sila interesado. Si Coco Pimentel naman ni anhi didto kadali, unya ang iyang mga deliberation, mga theory nga wala gayud siya pangutana, naging inquisitive didto sa mga factual revelations sa mga biktima sa panlugos o uban pa nga klase sa sexual exploitation o physical abuse nga gihimo ni Pastor Apollo Kibuloy. So sa katong mga senador nga miyembro aning
komitiba ah, ni Senator Risa Ontiveros kaning Committee on Women and Children, murag ingana ni nga komitiba, no? Nahadlok siguro ning mga panuay kang Pastor Apollo Kibuloy, kay kini si Pastor Apollo Kibuloy nagapaila-ila nga sobra daw 4 milyones ang mga tawo niini nga mosunod sa iya kung kinsa ang butuhon. So mao na nga ginakondina nato ang kining wala pagtagad niining mga senador nga miyembro sa kining komitiba, Committee on Women and Children, etc., no? Nga dili ba di sila interesado sa ginatawag nato nga welfare and interest sa mga kababaihan, ilabi na gayud sa mga batanong um, babae. Mauna nga ginahimangnuan nato kamo, kini dapat nato tagdon o kinahanglan magpagawas kita sa atong sentimento diha sa tanan nga social media platform nga ikondina nato ang wala pagpaghatag og interest niining mga senador dinhi sa investigasyon nga makakugang nga krimen nga gihimo ni Pastor Apollo Kibuloy. So bantayan nato ang atong mga senador pag dili pa sila mo attend sa sunod nga hearing sa Senado, ato silang uh, tubagon, no? We should respond by our massive condemnation of their unconcern and their indifference and apathy to the plight of women and children who are victims of sexual exploitation and sexual violence by Pastor Apollo Kibuloy. So bantayan nato kana. Muadto kita dinhi karon kang Senator Bato de la Rosa. Ang pagpatawag niya og press conference kining unethical ang self-serving ang iyang ginapanulti dito sa iyang press conference kay dili niya siya mismo nga maoy akusado sa International Criminal Court, siya mismo ang naga-advocate og nagahangyo kang President Bongbong Marcos nga dili imbestigahan ang katong iyang pagpatay og dinaghan nga mga tawo sa katong siya pa ang chief kining hipi sa tibuok kapulisan sa atong General Santos City og siya ang principal nga implementor ni atong Operation Tukhang og Operation Double Barrel nga ang pag-implementa sa maong duha ka operations sa Philippine National Police mikabat kato o miresulta kato sa pagkawang og 38,000 people nga gipatay by riding in tandem criminals nga ang uban kanila nasakpan nga mga police officials gyapon o kining more than 8,000 people who were killed deliberately during police operations. So dapat ang giingon ni Senator Bato de la Rosa, pasudla sila dinhi. Imbestigahin niyo ko kay andam ko kamo nga atubangon. Kay ako ang tawo manggod nga dili sad-an og nga nagatuo siya nga wala siya sala, dili man na mahadlok sa tanan nga investigasyon. Kung ang tawo walay sala, dili mahadlok kana nga imbestigahan. Pero kini si Senator Bato de la Rosa, murag kini bata nga nagahilak nga gusto mo tago sa saya ni President Bongbong Marcos.
kaniadto nga mao pa ni siya ang ah, hipi sa kapulisan sa Pilipinas sa panahon nga presidente ang iyang amo nga si Rodrigo Roa Duterte, murag dili madutlan ni og bala, perting isuga. Karon murag naman siya nanguyos, unya murag usa sa ka piso nga nagasiburo nga diha nagtago sa pakpak sa iyang inahan. Mao na ang natabo kang ah, kining Senator Ronald Bato de la Rosa. Naklaro nga talawan kini ug naklaro usab nga sad-an ug dili lang ingana nga talawan siya kundili wala pagyoy ulaw. Imagine akusado ka unya gi-advocate nimo sa gobyerno nga dili ka imbestigahan. Gusto pasabot do na gyud kay sala. Klaro kaayo nga guilty ka kay hadlok man ka imbestigahan og nagpakita ka og katalawan sa una grabe mo sugo sa mga pagpatay nga murag kung kinsa gyud mo nga perti ka isog karon nangahilom mo karon gusto mo nga mutago sa saya sa presidente nagahangyo sa tabang sa gobyerno nga kaniadto nga kining kamuna apa sa gobyerno grabe ang inyong kaisog o grabe ang inyong pag-inspire o pagsugo niining pagpamatay ni adtong mga tawo nga wala gani ninyo gipungutana kung ah, aduna ba mo'y sala o wala. Kay kini sakit gyud kaayo kay kini si Bato de la Rosa kung imong paminawon ang basahon ang affidavit ni PO1 Arturo Las Cañas, apil na tong iyang interview kang ang nag-interview kaniya si Dr. Usa ka anthropologist nga usa ka writer si Dr. Antonio Montalvan ah, kwan man ni kining giingon niya didto sa iyang interview nga apil man ni sa sindikato sa droga si Senator Bato de la Rosa nga ang kakonsabo niini si Duterte o kining si katong si Charlie Tan diya sa Davao. So mauna nga siyempre ako gusto gid ako nga imbestigahan kana kay samtang sila ang involved sa sindikato sa droga ah, ang ilang ginapamatay katong mga street drugs offenders nga ilang gisuspitsuhan nga depende na lang sa pulis kung kinsa ang ilang pagapatyon samtang sila nga mga dagong opisyal they are brushing elbows with the drug lords gani katong sa 11 billion pesos nga formally scam ang involved dito ang katong involved gyapon diha sa drug syndicate sa Davao ug sa Cavite nga si Michael Yang ug si Alan Lin. So mauna nga sakit kaayo ah, nga bation nga libo-libo ang gipamatay ug naka-gain sila og political capital nangadaog sila sa eleksyon samtang katong ilang mga pagpatay cover up lamang kato sa ilang involvement sa mga dagkong pagpanuhot og druga dinhi sa atong nasod. Mao kana nga gina-challenge nato kining si Senator Bato de la Rosa nga kaniadto anay perting isuga. Ayaw ka pag-akto nga murag piso nga gisip-on nga motago ka sa pakpak sa imong inahan ug ayaw pag-akto nga isip crybaby usa ka bata nga nagahilak nga nahadlok sa multo unya gusto mo tago sa saya ni Presidente Bongbong Marcos gipakaulawan lang nimo ang imong kaugalingon mao na nga ah,
nagahangyo kita kang President Bongbong Marcos. Ako kanunay ko nagaingon nga tungod kay may naa lagi usa ka dragon nga pagtangtangon nimo si President Bongbong Marcos ang kanang dragona nga maupod ang mao ang mupuli. So maayo na lang kini si Bongbong Marcos kay at least bisan atong atakihon dili ta niya giunsa unya wala nagasulti og dautan sa iyang isig kaingon og kusog niya nga ginalaban ang atong katungod diya sa West Philippine Sea kay dili nato usa ka dako nga gaba nga moabot ka nato dinhi sa Pilipinas kung ato na pod pagatugutan nga ang Duterte na pod ang mopuyo diha sa Malacañang. So mao kana ang ginahangyo nato kang Bongbong Marcos nga ipadayon kini nga investigasyon kay hatagan nato og hustisya ang katong gipamatay nga wala gayoy kalaban-laban nga wala man nang gipangutana kung unsa ang ilang sala o may sala ba sila o wala. Kinahanglan hatagan kato og hustisya ang katong dugo nga mibaha dinhi sa atong nasod dili kato pwede nga pasagdan na lamang nga mahimo na lang nga kalimtan sa panahon. So mao kana ang atong hangyo kang Bongbong Marcos ayaw ka pagtuo niya ng mga Duterte kay bisan mag-ayo-ayo na sila sa imuha sa pagkakaron sungagon gyapon ka ana kay di kana sila nga mga tawo wala kanay mga integridad, wala kanay mga sinultihan og perti kana ka mga bakakon nga mga tawo. So dili ka motuo kanila. Sa pagkakaron mga kaigsunan, aduna nay mga mayors o mga governors nga nagapadayag sa ilang reklamo. Tungod lagi kay gusto sila gamiton sa mga hataas nga opisyal sa atong kagamhanan aron nga magpapirma ni ining petition para sa pag-amend sa constitution nga wala man kini kalabtanan sa atong paglambo. Kay ang katong petition nga ilang gi-amend ang unod lamang niadto mao nga alisdan ka ng provision ah, sa ang usa ka particular nga provision sa atong constitution alisdan kana sa usa ka provision kung asa ang pagboto aron nga amendahan ang constitution kinahanglan kini himuon sa joint session of Congress dili na separate. Gusto pasabot sa joint session of Congress nga ang mga congresspersons nga sobra sila 300 unya ang mga senador nga 24 lang sila muuban sila sa usa ka sesyon unya ang matag usa sa ila kanang usara ang boto. So gusto pasabot murag gi-abulis na nato ang Senado kay klaro man kaayo nga murag wala nay papel ang atong mga senador sa paghimo og pulisiya sa atong nasod kay sa kining atong bicameral system of government. Halimbawa, may ipasa ang usa ka congressman nga usa ka balaod nga nag-ilis sa pangalan sa usa ka karsada halimbawa ang Jose P. Rizal Street ipangalanan usbon ang pangalan og himuon na nga Andres Bonifacio Street kana ipasa sa House of Representative tapos ipasa usab kana sa Senado. Gikinahanglan ang Senado sa pagpuli sa ngalan sa usa ka karsada aron nga mahimo kana nga balaod. So ang tanan nga balaod gagmay man o dagko kinahanglan moagi sa Senado. So imagine nga isipan ninyo nga ang import nining pag-amendar sa konstitusyon nga ilang giplano nga
ang pag-amend sa constitution nga usa ka pinaka-importante nga political exercise because this involves the will of the sovereign people. Walay labot ang Senado. Pero ang pagpuli sa pangalan sa karsada, kinahanglan ang Senado. So mao kana nga gigastuhan nila kini og mga billion-billion nga lobby funds. Nga mao kana karon ang ginapanghatag nila sa mga mayors, governors ug punong barangay nga magpapirma ni anang petisyon nga bisan wala gina-eksplikar kana, walay gingbuhatong pang-edukasyon aron nga maintindihan usa sa mga tao ang ilang gipirmahan. Kay kanang ilang amendment nga ginahimo wala kanay labot sa atong ekonomiya, wala kanay labot sa atong demokrasya, wala kanay labot sa atong kining kalabuan, kundili maghimo lang sila og pamaagi nga ma-amend ang atong konstitusyon aron nga masilbihan ang interes sa mga langyaw nga individual, langyaw nga korporasyon ug langyaw nga mga investors. Kay ang nagapasiugda aning petition ingon niya nga kinahanglan tugutan na ang mga foreigners nga nag-iya sa yuta. Kinahanglan tugutan na ang mga foreigners nga manag-iya og media, eskwelahan, mga public utilities, transportation and communication, elektrisidad ug mga water facilities. So gusto nila nga ibaligya ang atong nasod dili sa atong interes kundi sa interes sa langyaw, bugti sa mga lobby funds nga makuha nila o basulod nila sa ilang mga bulsa. Mao na nga ang People's Initiative manggod usa ka na ka standby power of the people nga gabiton nila kung gikinahanglan sa usa ka panahon nga ang ilang mga opisyal wala nagahimo og aksyon para sa ilang sa general welfare ug sa common good. Di ba mga tamad ang atong mga opisyal. Tapos may nai-issue nga gikinahanglan nga alisdan ang konstitusyon pero wala naga-aksyon ang atong kongreso. Gihatagan og standby power ang mga tao nga maghimo niya ng mugna mag-amend sa constitution through people's initiative nga naggikan sa ila. Dili nga gikan sa atong mga sa kongreso, gikan sa atong mga dagkong opisyal ang initiative. Unya papirmahon lamang ang mga tao gigamit ang influence sa mga governor, mayors ug city mayors ug mga punong barangay ngadto kanila nga wala gina-eksplikar ang unsa man ang tumong niya ng amendment. So dili kini people's initiative kundi initiative kini sa mga taga-gobyerno and therefore that kind of people initiative is unconstitutional tungod kay wala kana naggikan sa katawhan. So mao kana nga atong ginahangyo ang sangguniang panlunsod. Kinahanglan i-exercise nyo ang inyong oversight function. Imbestigahan nyo ngano nga nagapapayirma kining mga tawhana nga wala nila gi-eksplikar og ang nagapapirma og petisyon nga dili gikan sa katawhan. Kay ang People's Initiative magmiting-meeting ang mga tawo ni ana unsay himuon. Tapos daghan nga mga forum, daghan nga mga media, press conferences ang himuon, mga konsultasyon para iporma kanang petition nga gikan sa ila. Dili nga gikan sa atong nga taas nga opisyal sa gobyerno
ipaubos lang unya ipapirmahan sa mga tao, hatagan sila og tag-isi ka gatos matag pirma nila og mag-release ang tupad kanang hinabang sa mga pobre, himuon nga rekwisito ang pagpirma nila sa petition, paghatag og mga benepisyo sa 4Ps, idungan kining pagpipirma sa petition, apil na kining ginatawag nato nga AX. Ang katong hinabang sa mga persons in crisis, idungan nila diya nga wala kay balo ang mga tao ngano nga ginapapirma sila ug unsa ang tumong ni ana. Mao kana nga nagapasalamat kita sa daghan na ang mga mayor nga nagareklamo, daghan na pod ang mga congressman nga nagareklamo, daghan na ang mga may pipila ka gobernador nga nagareklamo na ni anang proseso. Og naiskandalo sila nga ginahatagan sila og mga lobby funds. Gusto pasabot kamo nga mga tawo nga nagapirma diha, gihatagan gi-release sa inyo ang tupad, ang inyong 4Ps nga programa sa gobyerno, ang AX, unya hatagan kamo og 100 para magpirma ni anang petition. Imagine nyo, pila ang gihatag sa mga kapitan nga nagapapirma sa inyo. Pila ang gihatag sa mga mayores nga nagpapapirma sa inyo. Pila ang gihatag sa mga city mayors o mga governors aron nga magpapirma sa inyo ni anang petisyon nga wala kamo gi-esplikaran ngano nga kinahanglan kamo nga magpirma ni ana. Mao kana nga isalikway nato kini nga charter change. Kay kini usa ka transactional nga pamaagi sa pag-attend, pag-amendar sa atong constitution, transactional tungod kay may lobby funds that change hands gikan ni adtong mga investors, mga korporasyon nga adoy interest sa atong nasod hangtod sa mga ang pinakadako nga nakakwarta niini mao ang mga senador nga suportado kini og ang mga congresspersons nga suportado niini apil na nga nakakuha og kwarta niini mao ang atong mga governors, ang atong mga city mayors, ang atong mga punong barangay. Mao kana nga dili kita mutuo niini. We are the sovereign people o kita dapat masunod og kini panahon na nga atong ipakita kanila nga kita ang mas labing gamhanan o kita ang kagikanan sa mas dakong gahom tungod kay kita ang angayan nga magdesisyon para sa atong kaugmaon o para sa kaugmaon sa atong mga anak. Aduna na lang kitay 7 ka minuto nga nahibilin atong istoryahan kining gina-advocate nato nga i-appeal sa investigation sa House of Representatives ang kining mga opisyal sa Lagaw Drivers, Operators and Operators Transport Cooperative o Lado Transco diya sa Jensan. Apil na ang mga opisyal sa Land Transportation and Franchising Office tungod kay mauni sila ang nagkonsabo aron mugnaon ang usa ka monopolya nga gihimo nila kini pinaagi sa opresyon o sa deprivation sa uban nga mga transport cooperative o mga transport association diya sa Jensan. Giilugan nila og prangkisa o gigamit nila ang mga kining mga korap nga opisyal, lokal nga opisyal sa Local Transportation and Franchising Board aron nga ang katong mga transport operators and drivers nga dili mo pamiyembro ni ining Lagaw Drivers and Operators Transport Cooperative dili ginaisyuhan sa LTFRB. Mao kana nga sayon ang pag-ilog sa prangkisa sa uban nga mga transport cooperative o transport association dinha sa Jensan. Bisan pa ang katong mga
cooperative nga mas naiuna pa niining Lagaw Drivers Operators and Transport Cooperative. Halimbawa, Dunya Solidad Drivers, Operators and Drivers Cooperative. Dugay na sila namugna, una namugna kining naa diha sa Lagaw. Pero giilugan sila og prangkisa og nahimo na nga monopolya. Unya, mahal ang ilang pagpalit ni anang mga transport units nga nagbaguod ang mga kining mga benepisaryo ni ana sa pagbayad. Kay ang hungihong nga dinagko ang nanahimong komisyon sa contract pa lang nila sa loans sa mga private banks niining mga kining mga niining kooperatiba aron nga kining mapalit nila ang kanang units nga mao karon diha ang naga biyahe diha sa tibuok nga mga ruta sa General Santos City. Og imbestigahan kana tungod kay ni anang panahon nga ginailog nila ang ruta ni anang mga uban nga mga transport association o cooperative, ang usa ka presidente niini, usa ka babae, ginahasi sa mga tawo nga nagapaila og nga NPA sila. Og kana mga voice clips ana nasubmitar sa kang Jinggakal kaniadto nga mao ang chairperson sa Committee on Transportation diya sa SP, og nasubmitar usab kining voice clips sa paghasi sa usa ka presidente sa transport cooperative diya sa Dunya Solidad kang mayor, former mayor Ronel Rivera. Sumao kana nga ginahangyo nako nga himuan gayud kini og pamaagi, halimbawa ni Congressman Tonton Atsaron nga ma-appeal sa investigasyon kining Lagaw Drivers Operators Transport Cooperative. So wala naman kitay panahon, pasalamat ako kaninyong tanan. Ako pag-usbon, i-monitor ninyo kining atong programa sa YouTube, Twitter, and Facebook account sa RPN DXDX General Santos City. Pwede nyo ka na i-click kunya mo gawas na diya. And then pwede usap ninyo kini monitor sa akong kaugalingon nga FB account kanang Ben Sumugoy ang pangalan sa akong account. O ginahangyo ko kamo nga mag-subscribe sa atong Ben Sumugoy YouTube account, no? Aron nga kining magdaghan ang atong mga subscribers o magdaghan usab ang atong mga views. Kay nining atong programa ginahimo nato ang ginatawag nato nga no holds barred discussion. Wala kitay hadlok kung kahadlok nga mag-isgot og mga isyu kung kinigi kinahanglan agig pagpatumaw sa atong demokrasya ug aron nga kita makatampo ni anang sa atong proseso sa paglambo isip syudad o isip sa kanason. Kini ang inyong igala nga si Ben Sumugoy. Nagapasalamat kaninyo, naga-broadcast kita gikan dinhi sa Central Issue. Daghang salamat, pag-usab ug mayong hapon kanyong tanan.